Ang pananaw ni Propeta Isaias sa katapusan sa kalibutan. Sa panahon ni Propeta Isaias, ang Israel nagpuyo sa kalibutan nga puno sa sala, idolatria, o pagpasipala sa Ginoo. Apan sa tiliwala sa kangit-ngit, gipakita sa Dios kang Isaias ang dakong pananaw sa katapusan sa kalibutan. Ang adlaw sa paghukom o sa bag-ong langit o bag-ong yuta ng iyang paghimuon. Nakita ni Isaias ang makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Tan-awa, muabot ang adlaw sa Ginoo. Masamo ug puno sa kaligutgut ug kasuko. Aron silutan ang mga makasasala. Ang mga bituon sa langit ug ang bulan dili na maghatag og kahayag. Ang adlaw mangitngit sa iyang pagsubang. Sa pananawon nakita ni Isaias ang mga bukid nga nagkurog, ang mga dagkong syudad nga naguba, nga nagkalisang tungod sa gahom sa kalayo nga gikan sa langit. Ang adlaw sa Ginoo dili lang hukmanan sa usa ka nasod, kundili sa tibuok kalibutan. Ang mga mapahitason, ang mga hari nga nagsalig sa ilang gahom, ug ang mga dato nga nagpasagad sa kabus, pagayudyuron sa abog sa ilang kaulawan. Sa Isaias, gipakita sa Ginoo ang usa ka dakong kalamidad nga moabot sa tibuok yuta. Ang yuta malaglag ug maguba, ang kalibutan mulanay, ang mga pinili nga katawhan mga lisang. Ang mga syudad mapapas, ang yuta maugmad sa linog ug baha, ug ang kahimtang sa tawo moabot sa dakong kagul-anan. Ang mga tawo nga wala motuo sa Ginoo mangurog, ug ang ilang mga kuta nagisalig malanay sama sa kandila sa kainit sa adlaw. Apan sa taliwala sa kalaglagan, adunay gamay nga naluwas nga nag-awit ug nagdaig sa Ginoo. Kini mao ang mga matinumanon nga nagpabilin sa pagtuo. Human sa hukom, nakita ni Isaias ang paghari sa Mesiyas, ang manluluwas nga moabot aron magpahimutang sa hustisya ug kalinaw. Moabot ang usa ka sanga, o sa iyang ibabaw magpahulay ang Espiritu sa Ginoo. Siya maghukom sa hustisya ug ang kalinaw mulapad sa tibuok kalibutan. Sa iyang pananawon nakita niya ang panahon nga ang lugo magapuyo uban sa karnero, ang leon mukaon ug sagbot sama sa baka, ug ang bata makadula sa lungag sa halas nga walay kahadlok. Kini simbolo sa bag-ong kalibutan nga puno sa kalinaw, nga wala nay gubat, sala o kasakit. Gipasabot sa Ginoo kang Isaias. Kay tan-awa, ang Ginoo muanhi uban sa kalayo, ug ang iyang mga karwahi sama sa buhawi, aron silutan ang mga dautan. Ang mga nagpasipala nga sumasamba sa laing Dios ug mga nagpasagad sa kasuguan sa Ginoo, pagahukman pinaagi sa kalayo nga walay pagkapalong. Nakita ni Isaias ang mga kalag nga gisilutan ug kini iyang gisaysay ingon nga usa ka makahahadlok na pahimangno sa tanan. Apan sa katapusan sa pananawon, nagdala si Isaias og paglaom, miingon ang Ginoo. Tan-awa, magbuhat ako og bag-ong langit ug bag-ong yuta, ug ang mga daang butang dili na hinumduman. Diri nakita ni Isaias ang himaya sa umabot naging harian. Ang mga tao nagpuyo sa kalinaw, walay kasakit, walay mamatay nga sayo, ug ang mga uma
Pagpamungag daghang bunga. Ang Jerusalem mahimong lungsod sa kalipay ug tulunghaan sa pagday. Kini mao ang kahimtang sa walay katapusan nga kaharian sa Dios. Diin ang Ginoo maunang gayud ang hari ug ang mga matarong magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Sa katapusan, mitawag si Isaias sa tanang katawhan. Balik sa Ginoo samtang siya haduol pa. Tawaga siya samtang siya makadungog pa. Ang iyang mensahe mao ang pagtawag sa paghinulsol aron ang tawo maluwas gikan sa umaabot nga silot ug makapuyo sa bag-ong kaharian sa Ginoo. Ang pananaw ni Isaias nagpakita nga bisan sa kasuko sa Ginoo, ang iyang kaluoy mas labaw pa. Ang katapusan sa kalibutan dili kahadlukan para sa matarong, kay kini mao ang pagsugod sa bag-ong kalibutan. Diin ang Ginoo maghari sa kalinaw ug gugma hangtod sa walay katapusan.